Magkaigsunan, matagkaroon ng gunya, makadawat kami o inyong mga panguntana Ape Whispers meeting ng Mur -mura -mura -mura. Alina, ang na kalimutan. Atung turman ng sa tuban. Magkakaroon ng isyo na wala ang sa ang sa mga pangyawa ng pangita ng Ang kalimutan mga kalisod iyang isubi. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo ang kopya nini. The Entrepreneur. Biographical, Inspirational, and Motivational. Kuha mo ni ini nga kopya garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo personal mo aris kagayan di Oros City. Di ko gusto may padala ninyo sa courier, kamo yun ang mori So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatuloy ng libro. Makita na mo ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga Ug ang usap usab nga pagi. Nga kamusap magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuhaw sa mo ni Ining, Happy Family DVD. DVD. Nga aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So, kini mga kaigsunan, 18 ka-family problems, 18 ka-family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 usab mga kaigsunan. ug ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan. Niya din o ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naay ta'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kompleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo, o asa inyong gusto. Ang panagong balikot. Sa matag-kuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginawa. Salamat. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis &S Media Ministry, Kagenor City, makikaubang kaninyo niining atong pagtuon sa atong tulmanon oras sa atong leksyon. Sa pagsugod, mag kita. Gamhanan nga Diyos, nagbuhat ikaw sa tibuok o universo kung sa tanang mga nga niya nini. Salamat nga ikaw bahay kumaon, maluluyon o mapinasayon. Imong gipadala ang anak nga si Jesus o naghuga sa among mga sala. Mao nga karon hinlo na kami sa imong atubangan dili sa among kaugalingon apan pinaagi sa dugo ni Jesus. O balang espiritu mo kunsa ikaw sa matag-usa kanamo aron tinaw kayo nga amo masabta ang imo mga pulong makadugag kini sa among pagalagad sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amen. Sa pinasay, adunay akong itimbaya nining atong tulmanon. Greetings diha kang Kim De Los Santos. Kim De Los Santos. Nga naa sa Jensen. Salamat nga dunay na tao nako unya nakatsat o sabta nga di ay dugay na ka nagsubaybay sa atong manon Five years na ka nagsubaybay og matud pa nimo dili ikaw sakop sa 70 Adventist Church apan gigenahan gyud ka nga nagsubaybay o nakuna mong handom dari sa studio. Nga sa dili madugay, muhatag na ikaw sa imong decision kay nagplano plano na magyud ka nga muhatag na kag decision sa pagsunod sa atong Ginoo pinagi sa balaan nga bautismo salamat sister Kim de los Santos manghinaot ako nga uh, mga pipila ka mga panahon magkita ta karon igsoon pagkanindot kayo ang atong lesson tungod kay pagdala sa mensahe sa balita gibahin-bahin sa mataghutong sa mga tao. Naay atong tahas para sa adunay panginahanglan. May atong tahas alang sa mga tao nga mga kabus. O karon ang atong pagatunan, ang atong tahas ngadto sa mga tao nga naigahum. Kanang naay position ba? Naay mga posisyon mo ni atong tahas. Sa so, usaka version na sharing Jesus with rich and powerful people. Ang pagpahat, may tungod ni Jesus ngadto sa mga sapian o mga tao nga na naigahum mga kaisod. Ang teksto na gayon din, hey, kayon may maayong sa kinabuhi. Kung ang usa iyang maangkon ang tibok ng kalibutan, kadungganan sa lapi tarang butang na mapalit sa salapi, apan mawala ang iyang kalag. oh unsaman nga imong ibaylo ang imong kalag ni ining mga butanga. Matthew 16, New Living revised version. Atong ibutang sa atong naona nga ang Biblia pulong sa Dios nga nagahisgot nagasulti may tungod sa plano sa Dios sa tanang mga katawhan. Mao'y hinungdan nga gikinahanglan gyud nga ang tanang hutong sa mga tao atong pagatudloan. <coughs> Maingon man sa mga sapian o sa mga tao nga naay gahum. Tingali, politikano o guban pa nga gahum. Ang mga sapian ng mga tao o naay sa pwisto nga dunay ay gahum, kagahapon o karun, maurah o Aspara As far as objective, may iskutan. Silang tanan gusto o mahimong sapian gusto nila na kunay sapit nila makakontrol sa pipila ka mga butang. Ugunya mabat na nila ang kadungganan. Mauni ang tumong sa mga taong sapian o naay mga posisyon. Apan makasubo, nakining nga klase sa mga tao. Walay pagtagad. Bisag kinsa diha matamakan, maligsan, masakitan, basta makabot ang ilang toyo. Ang Dios na higugma sa mga sapian o sa mga naitagas ng katungdanan. Maingon nga siya na higugmausap sa mga kabus o sa mga luya. Apan, ni ay mga sapian ng mga tao sa balaang kasulatan na gigamit sa Dios nga nahimong panalangin ngadto sa ubang mga tao sa mga Job, Abraham, Isaac, Joseph, Deborah, Abigail, Solomon, Esther. Pipila lang ni nga na sa posisyon. Pipila nga mga sapian. Apan ang ilang posisyon, katugdanan o ang ilang salapi na himo silang panalangin sa ubang mga tao. Moritas kinabuhit ni Dibukadisar. Sige Sos, wala lamang namatay para sa mga adunahan o sa mga adunay gahum, Apan mga kaigsunan. Sa mga tanang hutong sa mga tao nga na sa susunod. Kita na gato'o sa unang Timoteo dos kwatro. Nga Diyos buo ng tanang tao mamaluwas o gusto niya ang antan tao masayod sa kabaturan. Sa unang Juan, dos, dos ato makaplagan Nga si Jesus nagbayad sa silot sa atong mga sala. Apadili lamang nga iyang gibayaran ang silot sa sala. Apan mga kaigsunan, iyang gibayaran ang sala sa tibok na kalibutan. Walay pili. He also paid for the sins of the whole world. Tanang kaliwatan, mga kaibsunan. Namatay si Yunisus alang sataran. sa tanan. Sa Episo 14, mga kaibsunan, ang Diyos nagpili sa mga tao, iyang gipili ang tanang mga tao. Wala pa matukod ang kalibutan, gipili ng mga tao. Ngabay mo sila mga balaan nga wala man sa sa atubangan sa Dios kay ang Dios na higugma sa tanan gipili ang tanan mga kaigsuran apan dili ang tanan gipili ng mga tao ni dawat sa pagpasaylo sa atong Dios gipasaylo ang tanan apan dili ang tanan midawat sa kapasayloan adunay mga sapian, adunay mga tao nga naa sa kagamhanan, nga dili nila ginadawat ang offer sa Diyos sa kapasayduan sa sala. Paranglit, si Ari de Bukadisar, sa pagsugod, dili siya tumutuo sa Diyos. Dili, pagano ni siya? Gisilutan sa Diyos si Bukadisar, sama sa pagsilut sa Diyos sa mga hari, sa mga isiralanon nga nangayabag. O tapos nagihukman si Nebuchadnezzar tungod siyang pagkadautan. Ang hari na usab ang iyang batasan o kinaya. Nahimo na siya nga daw mananap mga kuko ng tagas, buhok ni taas, mga bungot o guban pa. O nagkaon sa sagbot ng murag mananap mga kaigsunan. Tapos sa pito katuig, ang Diyos nag-aayaw ka niya. Na ulihan ang iyong muna-una. O gawin niya, kinig hari, misimba sa matuod ng Diyos kamay nagbuhat sa tanang mga butang. Kinig so nagpapakita na ang Diyos interesado sa tanang klase sa mga tao. Pagano? Gamhanan sapian, Niya, sariha nga na ulihanan siya. Daniel 4, 37 karon ako si Nebukadnesar nagaday nagpasidungog og naghimaya sa hari sa kalangitan kay ang tanan yang gibuhat pulos maayo masyang makiangayon o may katakos nga ang mga mapasigarbuhon himuon niya ng mga tao na mapainubsanon. Diyan na nagka-realize si ang maong hari ng pagano. Kung yun sa pagsugod ang conversion ni Nebuchadnezzar, ani ay ito? Una, gigamit sa Diyos si Daniel na makaila si Nebuchadnezzar sa matuod na Diyos. Ikadoha, ang dili kaya buhaton ni Daniel, ang Diyos mo nagbuhat, pinagi sa mga milagro, mga kaedsonan. Mori na putanin niman. Kini karong iskutan mga tao ni nga dungganon. Mga tao nga nasa posisyon. Mga tao nga isa lapi. Matutanin niman. Gamay ng background. siniman, usaka, general o kapitan sa kasundaluhan sa Syria. Nga natakdan o sanla. Pinagi sa sa hari, may siya kang Elisio Samaria. kay gidungog nga siya makayo. To short and story. Gipatuslob siya sa suba sa Damascus. ubog kapito. Bisan supak sa kabubuton, iyan ang gibuat. Og na ayo si Neman siyang sandla. Karon, ato nang hisgutan, unsa ang taras o kinaiya ni Neman sa diya nga siya na ayo gikan sa sandla. Una, nagkuha siya do kasako ng yuta sa Israel. O iyang gidalang nga to sa Syria. Ang Biblia wala magingon o nano nga, nga nagkuha magyuta. Doha kasako, karga siyang kabayo. Tingali mga kaigsunan, nagunaw na si Neiman na ang Diyos konektado ining yuta sa Israel. Busa, takos siya nga muhapa sa yuta o magsimba. Tingali mo na na hinundong ko ko mga kaigsunan pag adto na mo sa Israel. Kutob sa mga biblical nga mga dapit. Mamunit mo, mi ugo sa isyo Mga bato dahil na among sulatan pintelpin. pin. Oh. So pagkahumana mo sa among tour Ikson, sa Israel, gabagod na nga bag sa mga bato mga kaigsunan katawan ang iyo kayo yun. Pag-exit na, na mo sa kayo plane, nisangit sangit igsoon sa immigration kada tingala ng mga bag-arong Niyan Nga nangutana ang usay, sulod, mga bato. Nangutana ang imigrasyon. O saan nyo ng bato? Yung una mo, souvenirs sa mga biblical ng mga dapit. Balok ni katawan na lang ang mga immigration officer. Apadunay ang gingon. Kung ang tanang turista ng amuani sa Israel, parehan ninyo nga mga kutok bato, wala yung mabilin ang among nasun. I think, ingon niya natin, hindi nga niya nagkualag souvenir mga kaiksonan. So, karga niya, doha kasako kay Yuta. Yuta sa Israel. Og gidala, nagto sa Syria, mga kaiksonan. Og sineman mga kaiksonan, nagsaad kang Elisho. Unang, ikanong hari, Cinco de City. Nagsaad siya mga kaiksonan, nga di na siya muhalad sa Diyos-Diyos. Sinunog ng mananap, di na siya maghalad sa mga nis-Diyos. Aparang gasa, alang yun sa matuod na Diyos sa Israel. Si Elisha mga kaiksunan, na gahid bayan yun, kang niman gigihan siya, na ang Diyos lamang ang matuod, mo lamang ang pag-a-worshipon. Ikarawa mga kayksunan. si Neman misulting nga ni Elisha, iyang gisultihan sa iyang kaagi dito sa Syria. Busa sa iyang gisaysay nga siya magsisimbag Dios Dios matud paniniman ako ra gampo nga ginoo magpasaylo sa akong mga sala nga nabuhat na nagsimba kong Dios Dios. O gisugid niya ang iyang kahimtang matud niya. Kung ang akong agalon ang hari musim ba dito sa templo ni Rimon, Dios Dios. Gusto niya nga siya musandig na ako. Kaya siya magyon mo ay eh, pinakabadigard yun sa hari. Musandig siya for support. Tingali, tigulang ng hari, whatever. Busa, ako kinahanglan usap nga mong sa muyok mo sa mong Diyos-Diyos sa templo sa Rimon. Munga nga ko na ngayog yun nga unta paseluna ko sa Dios sa mga nanghitabo nako pero mo ni ako kahimtang pag uli na ko didto iuban gyud ko sa hari mga kaigsoonan kinibang bang paghisgot ni Neyman nga muyok bu siya didto sa mong Dios sa hari nangayo ba ni permiso ni Elisha nga ukira? ra dili, -dili na sayod siniman nga ang pagserbisyo sa matod nga Dios dili masayon. na ipit siya desto nga mo nang ingon ang iyang predicament ang iyang mga problema igsoon ni na siya sa matod nga Dios pero ang iyang problema brigad siya sa hari musimbang hari igsoon mo yukbo unya mugunit pag ito sa iya so mo na po sa yukbo gihatag niya ang iyang problema nga to ni Elisyo, mga kaigsonan. Iyagisulti nga mo niya akong kentang. Dili ibulag ko sa hari, basta mo simba. Onya karong nga nakasabot na siniman. dili siya gusto nga sa atubangan sa mga tao, makita gihapon siniman nga na niyokbo sa Diyos-Diyos. ang yang dakong problema. Busa, paglakaw niya egson, Nag-ingon si Eliseo, Go in peace. Dos, hari, 5, 19. Bot ba ipasabot nga, pag-ingon ni Eliseo, Go in peace. Bot mo ipasabot nga, Okay lang ka, magyokbo. No. Ang buti pa sa son ni Eliseo, mau. ayaw ka bala ka, ang Diyos magagiya ka rin mo. Ayaw ka bala ka, barug lang sa iyong pag-alagan. Just go in peace. Isalig ang tanan. Ang imong nga na nga naipit ka, isalig ang tanan. Go in peace. Mga kaigsunan, ang Diyos nagpakita kang niman unsa ang matuod nga dalan sa kinabuhi. Mau man usab kini mga tao nga naas sa posisyon, naas kadungganan, naas sa gahong. usab sila o kausaban sa ilang kinabuhi. Karo mo ta sa dung dungganon nga tao sa pian Japan. Si Nicodemus. Si Nicodemus at the time highly educated si Nicodemus. Ha? Membro na siya sa Sanhedrin. Apan igsoon tungod siya pagkawdio nagtuman siya sa kasuguan sa Dios. Og si Nicodemus ginatahod sa mga tao. Ingon nga siya sa pian og dai posisyon Nagabati ang mga tao nga ang posisyon ni Nicodemus o ang iyang kabtangan sa iyang mga sarapi. Panalangin ni sa Diyos tungod kay siya maayuman nga tao. Kapag taliwala nga muna yung pagtanaw sa mga tao si Nicodemus, doon ay gabati nga hawang sa iyang kinabuhi. Di niya masabtan. Naanang tanan niya, gahom, naanang pagkasapian na ana. Ang mga tao naghangad niya, maayo gini si Nicodemus. Gipadala niya gini sa Diyos. Ha, pantaliwala nining gahong ngayang nabatnan. O salapi na naaka niya, si Nicodemus nagbati o kahaw ang emptiness sa iyong kinabuhi. Na buhi. vacuum yang nakita. Something is missing. Pagtagbo niya ni Ginisos, Murag nagpakaroon ng siya nga wasiay, wasiay problema sa ang ispirituhanon. Nga okay lang. Apat ah, si Jesus na sayon. Nga kining tawhana taliwala sa ang pagkagamhanan adunay paginahanglan. Sama usab sa mga kristohanon. Nga kung naa sa posisyon o kaptangan, maulang gihapon nang ang tanan sa kaluwasan Busa si Nicodemus. May adtunig resource tungod kay natandog ang iyang kasing-kasing sa iyang nadungog o nakita sa mga pagtudlo ni Ginusos. Ah, parang iyang garbo may nagpugong kaniya. Mahinungdan, nawa agyod siya magsaba na muad to ni Jesus kay magkigistorya. Gabi siya ni adto mga kaigsoonan, Arong ay magkakita. Apan katong nga gabi eh, mo'y nakahatag o dakong kausaban sa kinabuhi ni Nicodemus. O gahimo siya na sikreto o hilom nga sumusunod ni Jesus. Gani, Juan City, 43 pangyos sa 52, Juan 19, -39. Si Nicodemus nangitag pamaagi nga iyang maproteksyonan si Jesus na buhi pa. Ba? Ogon niya mga kaigsyonan. Sa pagkamatay ni Gnesos, may barog na si Nicodemus. Iyan ang ipangayo ang lawas ni Gnesos, mga kaigsyonan. Busa mga kaigsyonan, ang kasin-kasin ni Nicodemus gitandog sa ginoo. Kininagahulagway, nga ang Diyos ikson dunay katuyuan niining mga taong bantugan, niining mga taong sapian, ni mga taong nga naa sa kadug katugdanan. Mga taong nga puno sa kaalam, edukasyon, sila nang inahanglan o kaluwasan kay kitang tanan nang inahanglan man. Mga tukita sa katug sapian nga tao nga nangutana kung sa buhaton aro makabaton sa kinabuyak mawalik katapusan. Paano mga nagkaigsunan? Niining na encounter sa sapian nga tao, gihulagway ni Ginisos, na kining salapi, kini kabdangan o gahong, o sa kini kadakong litag sa kinabuhi nato mga kaigsunan. Doon ay katalagman. Mateo 19, 24. Kini uli ang maong tao, wala tumana ang gingon ni Jesus ngayon balig ang kaptangan. Mao nga ning sigon Jesus, ako Masayon nga makalusot ang kamil sa mata sa dagom kay sa sapian nga makasulod sa ganiran sa mga langit. Igson, wala mag sigon nga ang sapian dili maluwas. Apa nagingon lang si nga magbantay gyud ang mga tao nga mga sapian kaya ang ilang gugma naas bahandi, naas kabtangan. Inay unta ng ilang gugma mula ba sa pagigugma sa Diyos? ni ang encounter sa sapihan na tao. Gipasabot ni ng Jesus ngang salapi kung di nato ni mabantayan, litab kini sa atong kinabuhi. Ang atong